opisyal ta mo nga gina-welcome sa pinakaunang reality show sa mga Bisaya. 12 ka mga Bisaya aspiring content creators. Mukbangon ta ka. Jill. Pag-ayaw mo! Gikan sa Visayas ug Mindanao. Mo atubang sa 12 ka challenges. Mura magpinubos. Sulod sa 12 ka adlaw. Wala ko kabalos. Happy kay ko nga nakakita og diversity sa amo ang tanan. Ang challenge matag adlaw ang pagbuhat og 1-minute video content. Medyo gi-edit sa kung pagumangkon. Disappointed jud kay ko. Na siya kung ingani ang result. Sulod lang sa 20 o 30 minutos. Relax na lagi mo, murag nalimot lagi mo nga kompetensya gihapon ni. Naglabad akong ulo sa inyo, ha? Kinsa sa ilaha ang musunod nga Bisdak Online Superstar. Kung wato tag competition, dapat kita i-sharp. Ang sangar. Akong gold dire, ma-champion na bigyan. Magtarong mo kay pilan lang kaadlaw. He is so kalye. Dili sa iyo lang kinabuhi sila. Ilas ka kaulaw lang Talaga yung hawd gani. Gusto na ko ni gawas na ko diri ana na ko kanang pagkatabang ko sa akong pamilya ba. Makadaog og 250,000 pesos. Pinahanglan na mong muli. Bye-bye mga kamanding. Thank you for watching. Kini ang pinakaunang reality search sa mga bisdak. Looking at their eyes, dito na ako nakita. Why I'm here. Medyo kong misinterpret. Ayaw gid pugol sa dili. Ikaw. So kato mga aspirants, good luck. Bidok-bukay jud ni. Kabalo jud ko lamang kayo. Po, Magpabilin ang dapat nga magpabilin. Muuli ang dapat nga muuli. Bisdak 12. Right. Hi, ako si Christian Itang Rodado, aka Inday Raiza. I am a 26 years old, taga Barangay Green Valley, Ormoc City, Leyte. Freelance rakitera. So, kumanda kayo, nandito na si Raiza. Ako si Mera Ritiza, usa ka negosyante at the same time mother. I'm 30 years old and proud bisdak aspirant taga Cagayan de Oro, ato ni Bay. Ang ako, pero hindi sakit ko yan. Kung kuan sa inyo is mag-igsuon lang ta. And para sa ako, i-enjoy lang nato ang show. Hi. Hello guys, ako day si Ronald J.C. Bolado Jr. Pili ko ni mo tagog Ron. 26 years old, nagpuyo sa Bauntore Street, Basak sa Nicolas, Cebu City. So kato mga aspirants, good luck. Asa mo kutob. Hi, ako day si Glenn Hope Partidas, 29 years old, taga Montevista, Davao de Oro. Nakog Davao kay nanarbaho ko as freelancer under tour company. Sa ako ka tour driver, sa hipod tour operator. Abi nimo basta first impression nimo sa isa ka tao, di jud ka makaingon nga mauni siya, ma-intimidate ka. Niapil ko sa Bisdak 12 kay na-feel jud nako nga this is my time o kining Bisdak 12 para ginis ako Hello. What? Hi. Hi, my name is Barbara Sena. I'm 51 years old from Cagayan de Oro City. Actually, I'm representing also my hometown, Misamis Oriental, particularly my municipality of Kinugitan. So my hometown is Esperanza, my beloved Esperanza. I'm doing this for them. Si Dio said siya. Si Raiza, ayaw kong reaction. Pagsulod na ako bitaw kay Mara siya happy. I don't know ha, pagtanan ako sa iyo, Mara siya na happy na ay nanay. Lumo mo ni siya katong audition sa pud sa Cebu oh. Gangisi man, adla si Ron gyud ay gangisi na dan. Sige,
May adlaw sa tanan. So, ako dahil si Moises Inato Jr. ng taga Cebu, Dumanog, Bitoon. Then, 22 years old. Ako kay estudyante ko sa Cebu Technical University, Dumanog Extension. Isa ko ka small vlogger. Then, nagsige po ko mga audition. Sa akong mga ka-aspirant rin, good luck na to tanan. Ako kay dili ra ba ko katingilahan kay musukol ra ba ko mga pagsubok. So, bantay-bantay lang muna ko kay akong goal dire, ma-champion ra ba gyud, champion. Hi, ako day si Carissa Newelfin Pono Fernandez, 23, gikan sa Dakbayan ng Ormoc. Ganahan ko mahimog content creator kay tungod sa ako mga gipangbuhat karon ako skills ug talents. Ganahan ko mo inspire ang uban na okay ra kayo nga weird ka nga pagkatao. Importante, happy ka. Sa ako mga kauban sa Bisdak 12, good luck na to tanan, pero watch out na ko. Right. Hi, ako dahil si Ginaline Gomez Fajardo, 35 anyos nga taga Barangay Sudlon 2 sa Cebu City. Pamilyado nga tao, duha nakabuk anak, and ako di ay usa ka mag-uuma. Nganong ni-apil ko sa Bisdak 12 kay kahibaw ko. Dako kayo ning tabang nga mas mapalambo pa nako ang akong gisudlan nga vlogging. Sa mga kauban nako sa Bisdak 12, bantay lang jud mo kay di kita mo atrasan. Usan ni ka mag-uuma nga fighting kayo ang espiritu ani para lang sa pamilya. Hello. Good morning mga kanang sa mga kabisdak. Hello, maayong buntag mga kabisdak. Grabe siya gistorya pagsulod niya ba? Muto nakaingon ko nga siya masiguro na yung host. I am so shocked jud na nakita nako si Glenn pagsulod nako kay isa gyud siya pud sa ako mga gipang expect jud. Tag-an lagi ko. Tag-an lagi ko ba? Kabalo. Hello everyone, my name is Jelmin Milia, 26 years old, no, nakapuyo sa Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Currently, I am working as a BPO employee or call center agent. Takadi ng mga kalaban doon, andam-andam ko so sa inid on, takanin ato bangan ka ata manubo nig puon ta Talaingod na og pildi to kanyo tiwo. Chat mi atong Raiza ba. Pero wala mi kay baw nga nadabas siya or nadako nga na. Pagkita na ako na day siya kay laban kay kauban nga na ba nya. Tulo day mi kabuok na sod sa diri ang show. Hi, ako si Roginel Dinopol, Nel for short. 20 anyos, usa ko ka call center dati, gikan sa probinsya sa Leyte, Municipality of Cananga. Hi, ako si Bibi Joy Daligdig, aka Commanding Vlogs, 22 years old, from Tanwalang Sulup, Davao del Sur, and usa ko ka fresh graduate maong karon kay nag-start ako as vlogging while tambay. Although rival ta diri sa sulod nga kanang although friends good ta pero nagi rivalry nga nahitabo ba kay syempre dili man pud ta gusto nga malabuan pud no. Pagsud ni Kia, no, murag grabe kay siya confidence. English kay ba? Maglisod matagtubagan ninyo. Bistak doser bata dire. Magbisaya ta bilimin ang pwede magbisaya sa ka. Pero kabalo mo yung English nala ba? Hi, ako si Kian Agustin, 24 years old, fashion model na nagpuyo sa Catalunan Grande, Davao City. Ako ang deserving the first Bisdak online superstar because I bring class, sass, and dahas and I put in content creation and that's CU and C4U. Para sa mga fellow aspirants, they should be ready kay I want a challenge and dapat moisturized sila kay mo na kung una mabantayan, most likely. Pagkakita na ko dire, wa jud koy nakitaan sa nakoy gipang expect ba sa akong mga kauban bitaw na na-appeal sa shortlisting. Nako ra gid isa sa Junsan. Moral of the lesson, dili mag-expect. Mga bisdak, grabe na kadaghan ang mga aspiring content creators. Unya, daghan kayo sa ilaha nga naay potensyal. Ang problema lang yun kay kulang og guidance. Naglibot mi sa Visayas ug Mindanao aron lang na makit-an gitong mga pinaka-deserving na makasulod. 12 ka buok aspiring content creators. 12 ka adlaw, 12 pod ka challenges. So ang Bisdak 12, ang mga challenges kay ang pagbuhat og contents. Short videos, pero ang challenge lang yun ni Ana is ang final output nila 1 minute lang. Another challenge pa yun Ana is ang ilahang pagbuhat ana.
doon na lamang sila ay 20 minutes, 10 minutes, or usahay 30 minutes para ma-execute nila ang pagbuhat sa content. So ingon ana ang dynamics sa Bisdak 12. Opisyal tamo nga gina-welcome sa pinakaunang reality show sa mga Bisaya. Tamo ang Bisdak 12. Congratulations sa inyo. Anyway, sulod sa 12 ka adlaw, kinahanglan mapakita ninyo ang inyuhang ginatawag na nato nga talent sa pagbuhat og contents. Pero siyempre, kamo kabalo ko nga gasugod pa lang, kinahanglan nato og tabang og pagiya sa mga ginatawag na nato nga icons na pag-abot sa Bisaya social media content creation. Mauna nga sa inyuhang pag-stay dinhi sa Bisdak 12 production, makauban nato ang atuang resident judge and mentor og ang akong co-host. Sulod na diha. Here comes Telma, guys! Oh my God! Maayong adlaw sa ato ang mga madi na atadiri akaron sa Bisdak 12. Ang content creator na ako ang gipangita is someone na dili mo sunod sa pattern. Kay sa kadaghan content creators karon diri adjud sa Pilipinas, ang hitabo man gud ang uban kay magsundog-sundog na lang kung unsang trending. Nawala na ang personality, nawalang originality ug authenticity. Mga may di mga padi, salamat kay nagkita-kita na ta karon. Okay ra mo? Okay. Ako Chito, grabe ko ka-excited ani sa ato ang programa karon. Programa gyud. Laayo na naghapon mo sa mong dagway kay 12 ta diri ka adlaw mag-uban. Og sulod sa 12 ka adlaw, 12 pod ka mga task. 12 ka challenges pero dili tanan makaabot sa ika-12 nga challenge. Kung unsa man ang akong pasabot ni Ana, mahibal-an ra ninyo sa mga sunod nga adlaw. Okay. Kay dili ra pod kami ni Uncle inyong kauban, mga madi. Natay mga kauban sa 12 ka adlaw. Sa first 3 days, ang atong makauban, isa pod sa grabe ka banggiitan, grabe ka tang-an ng content creator diri sa ato ang nasod. Kabali na mo. Ladies and gentlemen, atong i-welcome Medyo Maldito. What's up, Ranap? I'm Medyo Maldito and content creator na ko for 9 years. And I'm excited nga ma-part ko sa Bisdak 12 as a guest judge and a mentor. Makuyog ko sa mga aspirants for 3 days. So excited na ko ma-share nila kung saan mo mga na-experience sa content creation. Hi mga Bisdak! Sure na mo? So, pag-abot niya na, nagig ko, oh my God, real ba ni nga na sila sa akong atubangan? Sure na mo? Sure na mo mag-content creator mo? O sana ganun maingon? Dili sa yun. Kaya ano, ikaw tanan. Ikaw direktor, ikaw mag-shoot, ikaw mag-artista, ikaw pagi mag-edit. So, gikan pa sa conceptualization hangtod sa execution, imuha tanan. Sure na gid mo? Yes! Pero ay mong kabalaka, kay nami diri, mo guide ninyo. Yes! Ready na ba ang mga bisda? Ready! Dapat walay atrasan ha. Bawal na mo back out karon kay na mo diri pang duklon ka mo. Bawal bagahig ulo diri Yes. Sure na gid nga ready. Inyuhang pinakauna nga challenge. Kay ingon mo ready na mo. Get ready with me. Get ready with me. Kabalo ko familiar na kaayo mo ana na content. Unsa ang concept sa Get Ready with me? Ug mauna ang inyuhang challenge pero adunay twist. Kinahanglan ipakita ninyo ang inyuhang mga special skills, ang inyuhang personality mag-reflect dapat sa inyuhang content, mga bisdak. Common na kayo ang Get Ready with me. So sukdo nato ang inyong creativity, ang inyuhang uniqueness kung unsaon ninyo paghatag og flavor sa inyuhang content.
So, kini nga challenge, no? Mo na, ang twist niya, kinahanglan mog storytelling. Usa na gid ang tip ninyo nga ma-apply ninyo bisag unsa nga video karong 12 days nga namo diri. Be authentic, be vulnerable pod nga di ka mahadlok ipakita ang imong weaknesses. Unsa insecurity nimo sa lawas, ay kahadlok kay daghan man makarelate ana. Di ba? Karon pa lang daghan na kay tag natun-an sa tuang resident judge and mentor og syempre sa tuang guest judge. Nga tuang focus sa Bisdak 12, tanan ninyong mga contents kinahanglan 1 minute and below lamang. Alright? Ug syempre para mas matagaan pa ta og idea kung unsa man ang get ready with me, pwede nato tan-awon ang mga samples nga naa dinhi karon. Hi guys, get ready with me because today is the celebration of World Teachers Day. Karon na jud ang celebration sa World Teachers Day sa City High and excited na jud ko actually. So karon kay naka-SPC shirt ko kasi I'm a member ko sa Special Projects Committee ng Tagum City National High School. So, yun, itabang ko gahapon. Nagtrapo mi sa mga lingkuranan kay daghan nga lingkuranan kay abog jud kaayo. Adi ko'y plot twist sa inyo. Di ba sige ko gingon sa inyo nga, mabagsak ko sa math. Isag wala pagod mi nag-check niya. Nabalik naman ang papel sa amo. Guys, naka-30 ko guys. Which is 75%. I mean, technically, bagsak siya, pero 30 thank your teachers for everything that they've done to you and your classmates and appreciate them. Goodbye! Okay, so kato mga sample videos lamang. Ang get ready with me, pwedeng maghimong nga get ready with me mo nga ga-make up or get ready with me nga ga-ilis. Okay, so kamura ang mopili ni Ana. Sa first challenge ninyo, inyong i-promote inyong kaugalingon. Ipakita sa viewers unsay interesting ninyo, unsay mga flaws ninyo tanan. Tanduga ilang mga kasing-kasing. Dapat baga gyud mo nawong. Dili na mag-ulaw-ulaw kay makitaan mo namo na maghimong mo og content. So gusto ko na mag-think mo og something unusual na incorporate ninyo sa inyong content. Okay? Something na makaingon mi nga ay content gyud ni Medi ni Padi. Iyaha gyud ni 30 minutes. Bahino ninyo ang inyong 30 minutes sa pag-conceptualize. Ana kitay conceptualization area ug naatay dining area dinhi. Pwede mo dinha magsulat sa inyong mga concept. Pagkahuman ninyo, ibutang nato na alang may 10 minutes, tagaan na pud mo og 20 minutes aron i-shoot ang inyong content. Ready na sa Get Ready With Me? Ready! All right, good luck! So excited kung unsa ang amo abitong ma-offer, what brand we will show, what type of content we will do, and how we would excel together or maybe not. So there's that. Sa challenge, ako nag-expect kung mabuhat ba na ako. Nga ako na-feel pagkakita sila kay mabigatin bitaw ano ba mga siguro na-experience sa paghimog content niya ako kay gasugod pa lang, guest start pero kung kayo choice kay nana ba fight rasad ko laban kung say ako mabuhat ba yan na. Mga bisdak, mo na ni ang inyong pinakauna nga challenge. Sa makausab, 30 minutes ang ihatag, 10 minutes sa inyong conceptualization ug 20 minutes sa execution. And the timer starts now. Balag gamay ang gihatag nga oras, pero ganahan ko ani nga challenge. Ang butoy di man mo function ako utok. Ay gol. Ako na call since kanang commit na ako na conceptualize na ko daan ba or na foresee na nako daan kung unsa gid ang outcome gud sa others competitor when it comes to Get Ready With Me. So nag-think outside the box ko kung unsa gid ang makapahimog creativeness gid sa performance no. So naka-realize ko nga okay, what if mag-Get Ready With Me ko and with a twist in a comedy way. Pero pwede ni mo masagulan og something na naay storytelling about sa imong kinabuhi nga naay value sa gatanaw. So ang first 3 seconds sa video. Nindot jud kay sa feeling kay vlogger good na nihatag ag idea ba. And pag-ask niya, sakto sad pag masuggest na ako maon ni good sa siya. Anak, layon singgit. Okay. Inyo na pong gikuha dire ang ako. Anak, biya na ka mga bata, dulaan.
Sa kani nga content, kinahanglan mabaligya ni imong kagalingon. While ga voice over ka, sa 1 minute, kinahanglan ang imuhang storytelling about sa imong kagalingon nga mo stick ang mutanaw sa imong videos. Pass your papers. Ay, joke. Pass, ma'am. Panagsalang kayo ang ingonana nga klase nga content creator nga naay guts. Kay in reality ba ya sa content creation maulaw ba ya kita? Di ba most of the time kailangan kita lang ang naranta sa kwarto. Walay ga ko. Tapos imagine na nag-ubo siya. Nagaya niya. Ganahan yun kayo ko sa iyahang confidence. Grabe ang iyang level of confidence. Sure siya sa iyang ginabuhat. At the same time, iya nag-plano sa iyang mind kung sa'yo mahitabo at the end. Wow. Next! Si Wayne is very interesting in iyang life story because he is actually representing a tribe. First thing that comes in my mind good pag ingon og Get Ready With Me is that kabalo jud ko daan kung unsa na gud ang mga outcome. Nahimo kog twist nga makapakakaktud kay sa show. Hala. Hala, naglabas siya. Ay, mo to ang Mo na to. Mo to ang iyang. Wow. Okay. I'm keeping a close eye on Kanangs because the clash ang amuang brand. We are both fashion girlies. Kanangs is nice, but he could take some lessons on speaking well. Kasi, I don't know, maybe it's just my brand, but he is so kalye. Pwede siya may mong katawanan, but sometimes it goes overboard. And I think na up to an extent lang na it's not going to sound obnoxious. Nag-rhyme ang iyang intro. Nindot po ng rhyme kasi may mga script kay mura kag malegit. Hey, ako pala si Glenn. Another day, get ready with me. Hala, ka-joke lang. Ano na yung ginabuhat? Ready na siya. Wala siya gisuwat. Spontaneous do yung gananan. Nagpakit na siya sa camera. Kabalo siya ng gwapo siya. So iya yung gituman ang advice nga. Baligya mo sa pakitaglawas. Dili na mo akong pasabot sa baligya. To sell is ang personality mo outside. Bitaw. Tag nga products lang ibaligya. Hindi mo lawas ang ibaligya. Gulingon. As a whole. Pero sa uban magod, sa uban nga content creators nga gasugod, strategy magod gihapon ng lawas ang imong una until you get used kanang hinahinay na ka nga manotice sa mga tao sa social media, then that's when you can actually evolve into someone. Nawala ang gapas. Nawala iyang gapas. Daliig pangita kay 10 minutes running imong oras, gadagan imong oras. Asa ang gapas ni Mira? Ang gapas ni Mira. Ano siya? Nawala akong gapas. Kita ka sa iyang beauty? Tanawa. Gali. Gapas. Di ba? Karakter ka siya, master. Karakter ka siya. Hello! Hi! And kabuhay! This is Inday Raisa, ang inyong chika nga Rocketera. Hindi ka kain! Di ba ganyan na? Lumilong lang? Ano yung Kasi plan doon eh. Comedian din siya dahil. Lalo ka-amazing. Wala ko kabalo eh. Nasa idea sa editing. Hi! Transition dahil ito uy. Basin lagi. Basin sa editing na nayayang ko. Okay. Mara mo Superman. Sorry. Makatawa ko sa behind the scenes sa transition. Huh?
nail was so hurt. Dito lang sigtanaw ni Mami Barbs. Kay, syempre, mag-get ready with me, dili ba? Common sa mga age bracket, 40 above, 50 above, nga mag-get ready with me. So, murag, laka, basta yung ma-challenge niya si Mami Barbs ba? Sa pag-conceptualize pa lang nila, pag-visit na ako sa iyang kuhan, pagtanaw na ako siya, laka, wala naman tanan. Siya na nag-discuss ako siya ganahan. O, nano kayo na nga ako ragyod ang makuha nga of age na I'm nanay the group. Nakulbaan ko gamay, na-pressure ko gamay. Pero, dili siya kaayo ingon nga lisod tungod kay ako magod I'm the best friend sa akong anak. Ang nalang sa akong back of my mind is ang mga tao na kung kaya ba kaya na ako ang mga pang-istorya about me. Pero kabalo ko nga kani akong mga kauban, grabe rin gay ni, smooth rin gay ni. Just like kung unsa ko nag-deal sa akong anak na mararaming best friend. Congrats everyone. Mga, finally ho nag-video. Pero mukha ko na sad. Mamida, welcome sa editing room. Kaning editing, in real life as a content creator, kinahanglan kita dapat nakahibalo sa pag-edit. Or ang usa ka content creator, kinahanglan nga kahibalo ka mo edit. No? Ikaw ang director, ikaw ang writer, ikaw pod ang editor sa kaugalingon nimong mga contents. So, supposedly sila ang mag-edit sa ilahang mga videos. Pero kinahanglan nato nga ma-consider nga ang uban yun ani, wa sila'y background sa video editing. Mauna nga sa tulo ka adlaw, tanang mga aspirants moagi na sila og workshop or training. Ryan, ako ana siyang dating editor sa ChitChat. Siya ato ang naimbitahan nga magtudlo sa mobile video editing. Kay para makatuon gyud sila unsaon pag-edit gamit ang ilahang mga cellphones. So moabot pod ang adlaw nga ang nato ang mga finalists, sila na mismo ang mag-edit sa ilahang mga contents. So ingon ana ka kuyaw ang Bisdak 12. Aside sa naamoy mobile phone editing workshop, tagaan mo og chance na naamoy editor for now para mas mahasa ang inyong skills sa pag-direct. Ang inyong creativity ang among ginapalihok karon. So, ugma na may performance feedback, we will let you know kung asa mo dapat mo focus, asa mo dapat mo bawi. But for now, sa editing, good luck sa inyo ha. Get ready with me. Maayong adlaw mga amigo, amiga. So, bag-ulang mi nagsabot-sabot kung kinsa sa inyuha ang magpadayon or dili. I-review namo ang inyuhang mga final outputs. Kung gusto nako nga palakpakan ninyo ang inyuhang kaugalingon, nalipay mi kay sa tanang mga outputs or halos tanan nga mga outputs ninyo, gipakita gyud ninyo nga naamoy potensyal nga mahimong the very first Bisdak 12 Grand Champ. Kasagaran sa inyuha, nakuha ninyo ang amuang ekspektasyon. Pero ubay-ubay pod sa inyuha, medyo nadismaya mi og nakulangan pa sa inyuhang performance. Pero nakatabok, nakasugakod man gihapon. Karon na adlaw maghatag mi sa inyo og feedback, input sa inyong output. So dapat open lang ta for constructive criticism. Ready na ang tanan. Ready naman siguro sila kay murag gahapon nagkataw-katawan naman to. Relax na lagi mo, murag nalimot lagi mo nga kompetensya gihapon ni. Ay mong pailad ang inyong tupad kataw-katawa diha pero di na palupig ninyo. Ay pud mo palupig kay hinumdumi
nga usaran ninyo ang mahimong Bisdak Champion, Bisdak Online Superstar sa Bisdak 12. Ug pila ang premyo, Roy? 250,000 pesos. Lami tan-awon nga komportable na mo sa usag-usa, komportable na mo nga naa mo dinhi karon sa SeaWorld Oasis Resort, no? Ug makita gid namo nga medyo relax mo. Pero usabon nako ha, sama sige sulti ni medyo maldito, kompetensya gihapon ni. Og para mas mabal-an gyud ninyo kung angay pa ba mo mag-relax-relax, moadto na ta sa inyuhang mga final outputs. Unahon nato, please step forward. Kian. Unsaon nato pagtap sa tong inner Olympian? Hi, I'm Kian. Let's talk about the importance of showing up while getting ready with me. Usa ko sa mga gatuon na ang pag-show up sa mga butang or panghitabo nga mo challenge sa imuha kay usa sa dakong step towards greatness. It will result to self-confidence, which drives perseverance, especially in a world where we encounter more no's than yeses. Imagine if Carlos Yulo did not show up sa iyang trainings or competitions. There will be no Carlos Yulo. Showing up would set us up para ma-unleash nato ang atong full potential. Remember, there's no linear path in progress or success. Just like this Get Ready With Me, it all starts in doing something big, small, calculated, or not. Unsay imong nahimo karon para ma-unleash imong inner Carlos Yulo? Let me know in the comments below. Sending you love and light. Saan daw pag sending you light and love daw, B? Congratulations, grabe. Thank you. Storytelling, amazing. Mayo kayo pagkahimo sa script. And nindot kayo kinigamit kag CTA. As content creators, dapat kabalo ka sa CTA. Call to action. Like Take at the end note. of your video, so murag imong suguon imong mga viewers ba nga follow for more. Nigamit ko kag hook about ka to, nag-mention ka unsay imong magpagawa sa imong inner Olympian. Amazing, and I like your confidence. Thank you. Dapat mag-match ang imuhang delivery, ang tone, ang pacing sa energy na makita sa video. Diba? Paspas ang video, paspas ang jump sa video. Pero ang overall, it's giving. Thank you. Unsa gyud ang imong dream, Tia? I want to be an icon, to be a beam of inspiration, and I want that to be delivered through my strong personality na rooted into honesty and dili rudeness. O dili gid siya imposible nga may tabo, Kian. Thank you so much, Kian. Riza. Hello! Hi! And mabuhay! This is Inday Raisa, ang inyong chika nga raketera. Hindi ka malain? So karon ato nakuha na itong pangmalakasan nga outfit, o di ba? Itong gadyo siya guys. Isulot na ito itong medyas. O karon atong pangmalakasan nga boots sa pak. Muna siya tagmapal sa Paris Olympic. Ay ayan na guys, ato isulot na itong kapa nga green. Pa muna siya tag superhero Encantadia. O ang atong Arios nga pangmalakasan sa gabugat kaayo kao ba natong kwintas. Sumuhuni karon ang outfit for today's video guys. Kung di sila ganahan, pasante. Cause if you want it, get it! Hayaan mo silang mamatay sa inggit! Hindi ka malain, baboy! Medyo nakulangan pero katawanan. Ganahan ko sa imong personality kay Jolly ka sa screen. Tapos wala ko na-feel or nakita na awkward na facial expression. Makita pa nimo sa imong mga kaubanay sa likod na nga tawa sila while gi-play ang imong video. So, very good. Kay baw ka, Riza, ang imuhang strength, ang imuhang personality gid mismo, ang imuhang height, ang imuhang nawong, total package kayo siya. Kung magtan-aw ko sa social media mo labay ka, i-click yun nako ang video. Mauna nga ayaw nag-usiki nga strength nimo gamitan na ya. Katawanan mangyuga. Naa mangyug kay mga facial expressions, mga lihok-lihok nimo sa lawa sa video nga makatawa jud kaayo mi. Ganahan kaayo mi sa imuhang content yun. Thank you, Riza. Pwede na ka mo balik. Get ready with me.
Maayong adlaw mga amigo ug miga kini inyong abay Nel. So atong outfit para ani nga okasyon is una magsuot og pant. Another kay ang t-shirt nga buy one take one gikan sa online shipping, then medyas nga aslong pa kay baho. Sapatos ga perting putia pero lago na. Karon butangan nato og lip tint ang atong lips. Buwa na mong atik mao na nang naunga murag kabaw. Okay ra, at least gwapo nga kabaw. Bitaw, ang naganahan ako sa imong video kay nagpakita kag best features nimo. Ang akong nakuan lang, you need to improve on your editing lang siguro sa imong VO o sa imong pag-cuts. Kay daghan kag dead air, kana bitaw mga blanco nga mga times, and of course the storytelling, which is wala pa kay ko kakita kinsa gid ka. So dapat ipakita gyud kinsa ka. Una-una pirmi unsay value makuha namo nako sa mga viewers gikan sa imong story nga gihatag namo. So kana. Thank you, Nel. Dili na ka mabalik. Hello, Barbs! Kumusta ka so far sa Bisdak 12? Wala ko nagdahong mga we share the same room. And then kaning ako mga kauban, looking at their eyes, dito na ako nakita, why I'm here. Naunsa. Sige, hilak. Okay, so kagahapon, ingon gitaw ko, grabe among sharing. At 51, nakaabot ko dire. And I don't know the reason. Ingon lang ko, on the first day, di pa na ako makita. On the second day, makita na gid siguro na ako. What's the reason? Gianhigi ko dire. And I seek healing. When you say healing, ano pa sa Healing sa family. Kids, and you know, my niche, it's motherhood. This is my chance to tell my siblings. At one point sa ilang kinabuhi, they were like mad at me. But they don't know. The reason yung dili ko nila makita was because I was avoiding the chance to see them growing old. The reason why I'm like this is because of my father. And then it happened, pagkawala niya, there were like 6 flat lines before niadto ko sa hospital. And that was the biggest regret in my life. Ganun, ipaabot pa na akong 6 flat lines. And dili na nila masabtan. But all the while, drowning na daay ko. Drowning na ako sa depression. And then pagkawala nila, lost na gigay ko. As in lost, as in gipin down na gigay ko, but nobody knew. So maingon bitaw gid ko nga, I want to help. I want to be a mama. I want to be an inang. I want to be the guide. If you don't have any guide, I'm here. Be straightforward in everything. To accept the realities in life, which I was never able to accept at the start. And that was my biggest regret. I should have okay, stay, love them, be with them until the end, instead of avoiding them. And it was grabe good, grabe ang regret, and this is healing for me. Thank you, Mami Barbs. Thank you. Adto sa sa imuhang content. Ay, kasapoy aning mangita taong talent. Anyway guys, get ready with me. Kaya na ako i-train. Kanta lang yun ako. Taran! Medyo sexy mong tagamay din yung lapita. Natay pa belt. Pili tani nilang siya pa. Okay? So ako, bias sa blue. Anyway, parang medyo katanangin sa okay. Ikasa lang. Taas kayo. Ika ni Dayon. Alright, so we... Alright, this is our final look. Okay, bagay lang ba? Diba? So, kana bitang inyuhang tingog, dili ko haon. Modulate. Confidence pa. So today, I'm so excited. Ganyan, ato na lagi ta. Daghan tag audience dito. So I guess, mauna rin siya. No? Alright, bye-bye! Mami, good job. Kay kabalo ko, pagkakita na ako sa imong pagka-shoot, taas kay istorya. Ako gahuna-una na ko, well, ga-shoot ka, lakalisod na pag-edit ani yun. So, pag-iwan na sa 1 minute. So, moto, sakto gyud ay nga naglisod gyud ka daw sa editing kay nakadungog ko sa mga chikas gawas nga or naglisod lagi daw si Mami sa pag-edit kay taas kay mong video. So motong we need to get ready before ta mag-shoot. Kabalo ta sa atong topic istorya and ay kabala ka kay first pa man napay mo sunod. Ang missed opportunity pod nakita nako kay ang imong target market nga mga mami. Nakita na ko nga nag-shoot ka to about mothers. Yes. Nga wala nimo na appeal wala nimo na insert. Sayang siya pero mo learning experience ng tanan. And hopefully next time ma-apply na nimo nga i-target na gid nimo imong kabalo man kasi imong market, kabalo man kasi mo tan-aw nimo. So
mo to sila targeta, of course, imo story to tell, which is, I know, daghan good kaayo. Okay, pahiglak, mo sila. Bitaw, congratulations. Thank you. Di magud ma-realize sa uban na ang ato ang ginabuhat dili lang siya content creation. We are touching lives, nag-influence ta og tao. Dili siya sa yon, pero ang ato ang content, ato ang good na story, natay mga hugot sa tanan contents. And just like you, happy ko na nakabalo na ang Bisdak 12 di ay kay dili lang paabti kayo content. We are here for a reason. Sa imuha na part, you've mentioned na naa ka day for healing. You're so intelligent, you're so beautiful, your camera register is amazing. You have it, mami. Kaya ni mo makig-compete bisan unsa pa ka na age, bisan unsa pa. Dili ko gusto na imo i-think na ka sa bottom part. It's because ay mga kasabayan, mga bata, mga new generations. You have it and you can do it. Thank you. You did it, actually. Salamat kayo, Barb. Hello mga kabukid! Get ready with me! Paano na sunod-sunod na nagdaw na itong mga kabukid importante? Isamis na kamay, okay? Sus, sama na lang. Ito niyang lahi para di sa na mga sunog sa mo ng naw na itong mga kabukid. Mag-is-is na ka! Let's go! Jeneline mo kag character sa ako ang mga contents. Ako gi-imagine kaya ang imong storyline is about ikaw na nasa bukid, pero ang imong background na sa isa ka room. So more gi-imagine nimo ang imong background. Much better siguro na kung unsa ang available na material katong atong i-work on. Kay naman ka diri, it's either i-change nimo yung narrative like taga bukid na nakalugsong sa syudad or OFW. Basta dili contradicting ang imuhang narrative sa imuhang environment. Pero delivery-wise, kabalo ka mag-present sa imong kaugalingon, ang imuha voice pod kay addicting siya sa ears. Kung magsige kog follow sa imo ganahan ko maminaw, nakapansin ka na uban nako ng mga followers na gusto lang maminaw sa ako daw voice over. Nakainaan na. So, Naay nang hunghong nako nga naaman day nahitabo nga murag medyo lalisay. Tinuod ba ni kamo ni Jeneline? Okay ra mong duha ni Jeneline? Basher, ginako sa angkol. Unsay nahitabo? Nagkuan lang mi sa ihang live. Hantod, naabot mi nga anong, nag-viral na ka. Ano ko nga, dili, baguhay pa ko sa himo-himo og reels, kumbaga. Dato lang ko nag-start nang nag-viral ko, ano siya nga, unsay mo video. Nanin ko nga, katita nang pag-graduation during sa graduation, kanang nag-post ko, long post gito siya, then picture lang nga. Itong nakalimot ko palit sa sapatos akong anak nga bag ko. Ano siya? Ikaw to, day? Ikaw to? Halati, basher, di ka na. Ano ko'y basher? Kaya nagtanaman ko sa kung kuan na ladaghan ko kong basher sa Cebu. Sa Cebu, dyan ka. Cebu man doon sa angkol. Ito, nag-explain dyan ko niya. Ano ko mga ate. Ingon ani, manggod. Ingon ani. Muto, ikaduha to angkol. Akong basher, ako ate, okay ra. At least bitaw ate ka nang mapasabuti tayo. So, ang isa sa mga basher nimo si ikaw. Anan lang siya mo. Ha? Ikaw? Ikaw day? Ano yag supong giigna? Ikaw di ay to? Walay away. Walay away. Promise. Walay nahita mo. Kaya kinauta-nawa na yan sila. Wala dyan to na kuhan dyan ko kay. Wala dyan. Handok man mi ko naman mi principal. Naman mi principal. Maayo na lang. Maayo na lang yun. Kaya na si Mami Barbara. Okay, sige. Mira, tanawon na to karon ang imuhang Get Ready With Me video. Hello mga kasisi! So get ready with me kay mamalingki ko karon and mupalit ko og Mumbai og ahos. So dapat sexy ta guys. So nagsuot ko sa nina, wow kaayo from Shopee. And nagsandal ko guys, gwapa kay akong sandal. Huy, asa akong gapas? Inyong gikuha. Ay naraday, sorry. Yung mag-toner na ta, mag-toner. And ayog kalimot og use og sunblock. Kay para dili ta manigra. And gisuot na ko akong pinakabongga nga accessories, teardrop earrings and Hermes bangles. And naka-order sab ko og Dior nga ring. Tsada kay siya guys, promise. Then nag-shades. O tiyan, gwapa kayo, bongga. Ingon ani ko mamalingki guys. Ayaw kalimot, magpahumot para daghan og mangduol.
maka-discount at sharing. Bye! Okay. Mahilis na So, feeling artista na kay ka na ron sa imong shade ganun. Ganun nag-shade mo ka? Naulaw, Jig ko, Cole. Kaya nga naman. Promise. Sana kung maulaw lang, Jig ko. Actually, na-storyan po na mo ganina nga nindot kag presence na kay kuan ba? Na kay presence sa camera. Sa pangutanaw mo sa video kay naay reason nganong ganahan mig tanaw nimo. And usap pod napansin ako nimo, please mind your choice of words good. Example kanang words nga katong naka-mention kag negra, hindi na siya maayo kay racism na siya nga kuan, pwede ka ma-flag ana sa social media, di na nung kakakwarta. I-cancel gyud ka nagmaayo. Like, mas modagan pa imong bashers, dili lang taga Cebu, maabot na gyud og Cagayan og international yun, international. Actually, kanang di man common sa ato agud para sa ato kay color, wala lang normal lang ang kung dark skin tawag nimo negro. Pero kung naay mga international nga mga tao yes. nga kuan, ma-offend gid sila na. So and hadlock ko na sa imong account kay basin ma-block ka kay racism ba na. Nagtuto ko sa imong face, Mira. Mao jud na imong edge, gamitan na. Ang imong mga expressions kay funny. Mo na imong mga tagan og attention, mo na imong i-focus, mo na imong i-show kay sa public. Figure out kung unsa gid imong personality na gusto i-portray sa camera. Kasabot ko na awkward ka kay siguro dili ka anad magatubang. Madaghan kayo to sa likod tas nag-shoot ka og video. Thank you, Mira. Get ready with me as a degree holder nga tambay, major in Mangumbirahay. Hello mga kamanding! Karon nate adtuan nga asay og ato ning suoton atong bag-o nga inukay. Murag Bini atong dating ba? Ang bias na ako kay si Bini Maloy, pero ako si Bini Maoy. Sukat na human among graduation, gasigi na lang jud ko og pangumbirawel gahulat nga mahard ta. Sa kadaghan natong gipangpasahan og application letter, igo raman ta ingnan nga tawagan mao pagbilin ra og number. May pa ako nalay nangayo nilag number para ako nalay mutawag sa ilang HR or manager, basig nahutdan ot sila load. Char lang. So kay nahuman naman ta og moisturizer, magbutang na ta dira og concealer, then magbutang dayon ta og Magic Lip Serum and Lip Shiner para sinawer. O diba para marime lang jud. So ibutang nato ang blush on og ang setting spray hon. So balik ta, abi jud nako kung graduate na, mahayahay na. Di man di ay naana ta sa finding work era, hahay. Pero ana jud ang buhay kay anak man ta sa pobring lagay. So mga kamanding, this is my look para mangasay. Thank you for watching. Bye-bye. Ganahan kayo ko sa imong output. Kaya nga no, nindot kayo kay number 1, imong istinuryaan. Dapat imong script kay dapat rhyme gid tanan. Imo kung gipanangkamutan nga ma-rhyme ang imong script, which is really nice kay as ako maminaw ko nimo murag ma-legit magud ka kung rhyme ang istorya. Oh, di ba? I like it, Miss Bini Maoy. Salamat, Joy. Thank you. Next, Moises. Adlaw na pod, adlaw sting visit. Ano daw ilis ata kay. Nati ati na bunyag. Asa naman tong ma? Asa naman mo tong mga mga mangura oy? Diin mo tong mga daraday. Mana ang ano? Taksunis nga mo kinapusgan. Bago na. Makita daw mo pagsuot dili ana. Ana kay tao mata. Bagus pa asa ba? Bagus. Yata ni GB, oy! Magbabas! Dito ko! Hindi, bakos lulo. Makoy pagpaway ato. Kuyo ko ni bakos lulo, do. Atong polong kinakusgan. Pinatuon, magsuot, no? So, inaniyong pag-prepare ako sa akong pagkatin o bunyag. Bye-bye! Moises, kahibalo ka, isa sa mga ganahan yun ako sa imuha kay ang imuhang pagka-charming. Kana pa lang daan, mauna na ang inyuhang strength, ang imuhang height, the way ka mo storya. Maugid na ako ang pinakaganahan sa imuha, ang imuhang accent. Ang imuhang inistoryahan, lahi, ang imuhang pagkabisaya, ang tono niya kay lahi kayo. Strength yun na nimo. Pag-abot lang sa storytelling yun, Moises, mauna ato ang kinahanglan nga mas praktisan. Kay muraog ang imuhang ginabuhat as a content creator na stuck bitaw ka sa imuhang mga gina-idol bitaw sa social media nga murag kung unsa ilang style dapat ingon ato pod ang imuhang style pod sa pagbuhat og content. Dili na siya kinahanglan. Ako ganahan may ko sa imong accent and for sure ganahan pod ang ubang mga tao sa imuhang accent.
pwede ka mag-focus sa voice-over, unya naagyoy story ang imuhang isulti. Pwede ang imuhang mga katawanan nga kaagi sa, di ba nagpuyo ka sa bukid? Tama ba, dili? Medyo layo nga lugar or unsa ba? Nang dol-dol may gamay sa kanang bye-bye ba? Sa bye-bye. Oh, mawawa mong signal doon. Oh, di ba? Imong accent, di ba? Cute kaayo pa minahon. Kanang imuhang mga katawanan nga kaagi kay actually medyo ano kay kanang naay kanang katawanan ang imuhang dating pudi. Sa mo na ang ato ang paningkamutan ha. Daghang salamat sa imong Moises. So unsay feeling nimo gyud nga pareho magid mo ni Kian nga magsigpalugwa ang inyong puso? Medyo kautukin ko gamay ko gipanuhot ko sa puso. Pero na-offend jud ko sa katong customer go to ganina kagingnan jud ko niya og biyahe karon boss. Ako dili boss kay buhos meron. Okay, sige. Tanawon na to kung nabuhos bagid nimo sa imong content. Hello mga kanangs. Ani na pod ang tuyabs nga wa gitag-eksaktong kagwap for today's videos mga kanangs. Naka-move on na ba ang tanan sa issue sa mama ni Yulo nga gigoms ang dots? Get ready with me mga kanangs no. Dapat mangbuan ta ba yun? Bas ba mo tag perlo kay ni Jugto else ibaway nga pas ana ta manubo guys murag na marginalize gid ba? Pa kung sa unang atake. Hala grabe ka gwapa nang. Grabe. Head turning. Pak! Unsaon. And then, ang ayan, mang labarata bayot. Uy, dapat kumalaba, mang kita gwapag-gwapag hapon. And that's it. This is kanang bye. Wala ko nag-expect na yung ani ang output kay medyo after bid sa akuan ko na, disappointed yun kay ko. Like, nahugno ko na siya kung yung ani ang result. Uy! Kasi tanaw ni mong result? Nagwapo day siya. Basig na ako na-overwhelm na siguro ko. Basig na pressure lang siguro ko. Pressure, okay. Pero so far, para sa ako alang tama siya. Always remember, be careful sa imong ipang istorya nga like issues labo nag-issues nga init kayo kay gamay sayop nimo imbis na build na nimo mong character mabash na noon ka kay tugod na kay comment nga kuan kayo strong kay nga comment like wala ba ta kabalo sa story like gani nana ba like as content creators let's be careful nga na kay ma-share about anang issue pero dili ka mo side bitaw nga mohatag kag judgment. So, mag-judge na ka diri ha. Mag-judge bitaw. Always be careful kay ang imong image mo na yung pinaka-importante as content creator. Ano, kung bati na kag-image, way brands mo kuha nimo. So, as much as possible, i-maintain imong brand nga nindot, brand-friendly ka. Okay. So, that's all. Thank you. Daghang salamat ka nang. Thank you kaayo. Glenn. Hi, ako pala si Glenn. Another day, get ready with me. Another day, syempre wala na po tayo tour. So flex agad ang importante dira. Joke lang. Yung pinaka-importante sa tanan, ang atong sunscreen. Ito mga amigo, sa una pagyod, gusto na jugay ko mag-outfit. Pero wala man tayo budget, wala man tayo kwarta. Pero karon nga na tayo trabaho, nya maka-afford na po tagamay. So as you can see, I'm wearing black pants, denim long sleeves, and shoes. Kanatong shoes dira, napalit ra na sa TikTok shop. Unya, kanatong rilo, napalit ra na dira sa Rojas Night Market. Joke lang. So this is our outfit for today. Thank you. Personally, mas ganahan ko nga gwapo siya, pero dili niya kailangan ipamukha sa tao nga gwapa siya. Kana bitong imuhang kanang the way ka mag-ana-ana, pwede nimo siya i-minimize kanang just be confident, be natural lang. Feeling nako mas mupatok ka din ha nga mura bitaw kanang dili nimo kailangan ipamukha sa tao nga cute ko. Murag ana ba kanang kagets ka sa pasabot. Kay gwapo naman gug kadaan, so dili nimo na siya need. Pakita lang kanang natural lang nimo. Nag-start imong video na walay audio. Nakapansin ka, di ba? Ang ikaduha na po nag-cut ka, tas ang next mo na clip kay naa kay audio pero nadungog ang tingog sa aircon ata 2 or sa surroundings. Distracting na siya sa audience. Short lang ang attention span sa nag-click siya mo sa video. So dapat particular ka na. Much better kung ang gigamit nimo katong nag-start na nanay. Background music and dapat particular mo sa volume sa inyong background music kaya most of the time mas kusog ang inyong volume sa music kontra sa inyong voice over. Salamat kay Glenn. Ron. Hello. Alright, get ready with me to attend dance work. Tanaw nga maybe. Pak, gara-gara. Awa, wala maapil ang sapatos. Sumoto guys, no? Alright. Okay. Ogoy, isagwa pa ka workshop. Tara!
Ron, sa tanaw nimo, giganahan ba ka sa imong gibuhat or wala? Honestly, Col, na-adyo need improve yun. Sa voice over yun, Col. Di hadyo ko need ako improve. Ayaw lang kayo overthink ang imong voice. Kaya gana man imong voice actually. Mo na ang isa siguro sa ato agyud concern first pag maminaw ta sa atong own voice, di ta ganahan. Pero gana siya. Abti ka mag-storytelling. O funny ang imong storyline. Hibalo ba yung ka nga naagi mga chicks ug mga sisters na to sa LGBT community nga mahok jud siya moto nga paghubo nimo na ingog kani kahibalo gyud siya sa iyahang gibuhat kinaa kay market in terms sa content creation dili man gyud na mawala nga existing man na siya nga ang uban nga mga lalaki not really to thirst trap but it's really more of kanang confidence sila sa ilahang lawas daghan pud og maganahan ana nga maglantaw so mao na ang imong strength. The way ka mo storya, sama sige ingon ni Telma, isa pud na sa mga strengths nimo Ron. So dapat dili na sa insecurity nimo. Si Ron kung unsa ka karon, mauna na the way ka mo storya, mauna na si Ron. Mo na ang gusto pa namo nga makita sa mga videos. Sa editing lang, yes, ang imong editing murag yung gi-edit sa usap mo timong transition nga napakay mga panaana nga mga murag yung gi-edit sa kung pagumangkon nga 2 years old. So but anyway, nibawi man ka sa kinalasan nga nagkatawag yung gayo mi katong naay mga medal nga gigamit gyud nimo ang mga tao sa palibot aron nga naa kay mura og kanang makatawa ang magtan-aw sa imo. But yeah, kato lang Ron, daghang salamat. Thank you, Paul. Thank you, brother. Imuha na ang mama og papa gihapon. Irespeto sila. Wala man kay utang kabubuton. Honor thy mother and thy father. Di ay, hi, ako day si Carissa Nuelfin Puno Fernandez o karon mag-get ready with Mita. What if pagkabata nimo or hangtod karon wala jud ka gisuportahan? Sa panahon nga naatay mga daog, wala man lang congratulations. Di ba? Bisag wala ka nakadaog, ngano dili man ta i-acknowledge nga nag-effort man sad ta. Ngano need i-down imbis i-encourage nga okay ra dili ikaw ang the best, importante you did your best. Ug sa giingon, honor thy mother and thy father, I believe nga dapat dili ta mag-provoke sa ato mga anak gihapon. Pildi or dili, dapat we show the love gihapon. Ug karon guys, ready na ko, andam na ko, and I hope nga kita tanan we spread the love gihapon. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Bye! Finn, gusto lang ko mangutan na, if okay lang, naihugot ang imuhang story sa imong content kagapon? Yes. Oh. Hindi mo ganun lumila. Nga naman. Ako nag-bash ako. Family love man ako sila, but I'm just trying to reach out sa mga parehan ako lang, kids who are not kanang heard or seen. Ngayon lang. You grew up with your parents or with grandparents? Sa ako, grandparents. Dili ko gusto nga mo dig deeper sa kung unsa man na, but I see that wala kay connection kayo with your biological parents. And mo to ang imong hugot sa imong content. Kay na hisgot manggod nimo na honor thy father and thy mother, but then ang imuhang twist towards the end of the video is you said nga kinahanglan pod nga dili pod it's give and take. Yeah, it should be reciprocate, no? Kay baw ka dili na siya ingon nga dili common. It's a very common. In fact, isa na siya sa mga ginaistoryahan karon, right? Timely siya sa mga issues tananta. Nakita nako sa imuhang content ang kato nga you don't have wala bitay siya call to action from your, let's say nakabuhat na kag community nga marag iba siya kung family. No, wala ingon ato. It was very neutral, but in a way na ako'y ma-feel ba nga nanihugot ning bayhana. So medyo kanabitang muraog, it will still create a conversation in the comments, but in a way nga dili siya necessarily nga harsh ang pwede nga mahimong comments or ang mga opinion sa mga naglantaw sa kato nga video. But Finn, you did great. Mo lang na akong gusto ipaabot sa imo ha. You did great sa pagbuo nimo sa story. And for siguro for the sake of this episode kinaistoryahan man gyud ni importante gyud kaayo nga careful ta, not just really careful, but we have to be mindful sa tuang mga content, especially pag abot sa family. Kay
you know, wala ta ka-realize nga tuwa yung ginabuhat nga content naa na day tao nga pwede nga mabash, not just family but other people. So it is our responsibility as a content creator yun nga to make sure nga walay laing mga individual ang pwede nga ma-cancel, ang pwede nga ma-bash. So, naarag ta dito sa safe zone. In a way nga maka-create ng conversation, dialogue, but not necessarily canceling other individuals. So, muna ako naganahan sa imo. Overall, good Finn, kami tanan, si medyo mal dito si Telma, naganahan good me sa imuhang content. You did a great job nga, dili kinahanglan nga naay laing tao nga ma-judge at ma-cancel. So, tagang salamat sa imo, Finn! So, mao na gid ni ang mahitabo. Kung hilak na taganiha, marag karon kinahanglan pagid mo nga mas kusog na gid ang inyohang hilak. Okay? Kay sama sa ako ang giingon sa inyo kagahapon, dili tanan makaabot sa ika-12 nga challenge. Sa Gas Island, high quality nga krudo o gasolina, presyong pangmasa. Ang Gas Island, daghang branches ug dunay nindot nga serbisyo. Niingon ko nga, mabalaan rin ninyo na sa sumusunod na adlaw, ug mauna ni ang adlaw. Kinahanglan ninyo mabalaan ang karong adlaw. Sadly. Ready na? Ready! Natay mangga, saging, ginamos, o mga sili. Wala karon di magtangtang di ay? I-double check yun ang kailangan i-double check all the time. Giinom niya akong ginamos. Ang tao, naturally, marites. Hindi na tabo sila kinabuhi diha. So I think it's about me. Scripted na gid kayo siyang marag. Katong nang bugan, marag. Mama! Uy, Nagkaon niya ang sili. Ipakita nga dili lang kagwapo na ay unod ang imuhang mga videos. Naghubo na sadya. Ang mukbang nako kay murag Ay po kalimti nga gamita ang audio sa kuan. Mangga. amon bakante mo ko. Moni ang perfect example sa naminaw sa feedback sa pinaka-first ninyo challenge. Ako'y nakitaan nga mami nga kay Baw mo himo ginato nga content. Natural imuhang pagka-komedyante. Na-maintain mo ang imuhang branding or imagery. Ihag yung di-maximize ang iyang karakter.